Okay, ipakita palihog imong dagway, sir. Okay, sige, pasudlo nato ni. Naaha. Nya, puli-puli tag istorya ha. Pag mo istorya ko, hilom ka. Pag mo istorya po ka, hilom po ko. Okay, ayun. Okay. So, may gabi ini mo, migo? May gabi po. Ang say ngalan ni mo gani? RG ko. Unsay pundok ni mo, migo? Bible Believer Church ako. Bible Believer Church? Mo ba? Nagtukod din si Kristo Bible Believer Church? Pero background ako. Nag-independent lang ko. Baptist akong background pero nag-independent lang ko. Anong nihawa man ka sa tawag anong sa Baptist? Ano nihawa man ka sa gitawag og sa Baptist nga ano nag-independent man ka nga ang kang Kristo iyahabi ang iglesia o sa nakabuok ano nihawa man ka? Nag-independent kay naman gud sa buwan ng ano kay dili man ko nag-after sa pangalan. Nag-focus ko sa doktrina sa Biblia, pure nga doctrine sa Bible. So, kinsa pinagtudloan na nga, kinsa pinagtudloan na migo nga tawag ining pagtudlo ka kinahanglan pure doctrine nga naa lang sa Biblia. Okay, mamo na kinsa nga apostol. Okay, Bible alone ang ako ang pagtuo. Kay ingon man gud sa Isaiah 34:16 ingon diha sa liksikin mo sa aklat ng Panginoon. Di ba? At nandoon amigo, dili man na Biblia. Kay aklat ng Panginoon ana nga panahon nagipunting ni propeta Isaias, wala pa man nahuman ang tibuok Old Testament ana. Ako dili ka ana. Ama man na aklat man na. Unsa man ining Bible dili aklat. Dili lagi ang Bible para nimo dili aklat. Migo non sequitur magud na, non sequitur na ba? Usa na ka fallacious argument. Ay imo hapud na siya. Ato ang kanang kuan, ato ang man kanang uting kayon ba? Kanang giingon din na nga aklat ng Panginoon sa Isaiah 34:16. Ang gipunting ana ni propeta Isaias Biblia, anang Old o New Testament? Amo na siya kay ang Biblia unsa man day para sa imong Biblia dili siya book. Kinsa may nag-ingon ninyo nga Biblia na? Kinsa may nag-ingon ninyo unsay pagtan-aw nimo sa Biblia dili libro? Ayaw sa kong pangutana ako pangutana. Kinsa may nag-ingon ninyo nga kanang 34:16 Biblia na? Ang Biblia mismo nag-ingon. Unsa mang sitas na be? Unsa man ning aklat day? Unsa imong kanang aklat ng Panginoon din na refer na sa Biblia kinsa nagtudloan na? Mo na gani ni sa Isaiah. Dili lagi Isaiah lagi. Mo na atong gitun-an. Kanang akong Isaiah 34:16. Kabalo ko na. No need na. Kabalo ko na kanang Isaiah 34:16. Ingon makagiklaim ninyo dili ba sa Isaiah bro? Kinsang nagtudlo ninyo nga kanang Isaiah 34:16 refer na sa Biblia? Ang Biblia ang nagtudlo. Unsang sitas? Dili ko kinahanglan nga moingon ka sa kita nagtudlo kay ang kitang tanan dapat mo susi sa Biblia ayon sa John 5:39 search the scripture. Unsa man ning scripture? Unsa man day pagtan-aw nimo sa Biblia dili aklat? No. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga naay gitawag og mga propeta og mga apostol even si Kristo nanudlo nga kanang scripture din na refer na sa Biblia. Mo naman na siya kay gi-compile ba na, gi-binding man na siya. Gikan na sa pinulungan nga Latin nga gitawag nga Biblia. It means book. Wala man na sa Biblia pa. Wala pa na sa Biblia. Ayaw pong pangutan kung kinsay nagtudlo ninyo. Ang Biblia ang nagtudlo. Ang books ang nagtudlo. Ang books. Giingon ba dire sa Isaiah nga kinahanglan tag reference? Other nga dili giingon na dire dili magkulang. Dili nangangailangan ng kasama. Mabito nang utana ko nimo kinsa nag-ingon ninyo base lang sa Biblia. Tagaid ako be.
Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo dili nga ko kanang wala ko Isaias nag-refer. 34:16, diba? Kaila ka sa imong kaistorya karon, kaila ka sa imong kaistorya. Wala ko kaila. Ang kaistorya nimo Bible alone. Ayo ko pangutana ana kay nagabase ko Bible. Mo bata nang utana ko nimong sitas, Biblia ato ang gibasihan. Ang imong kausa sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Isaias 34:16 Biblia na unsang sitas na. Dito na siya ipangutana higala mahilig sa mga reference. Kaya ang ako ang reference Bible. Dito na siya ipangutana kay Bible alone man imong kaistorya karon. Ayaw ko pangutana ana. Kay ang akong gibasihan kung unsay gisulti ni Isaiah, anong mangita pa man kag reference nga si Isaiah may nagsulti ana? Wala gi si Isaiah. Ingon ba sa iyong Biblia na? Unsa man pagsabot nimo sa Biblia day? Unsa pagsabot nimo sa Biblia nga pulong? Si propeta Isaias nga Biblia na kanang gisulti niyang kasulatan. Ang pangutana nako sa imo ha. Unsa pagsabot nimo sa Biblia nga pulong? Dili sa nato natatawag anang biyaan ba? Unya na nang Biblia nga pulong. Muulahin naman gud na. Dili ta sa Isaias 34:16 ba? Ingon ka nga nag-refer na si Isaias sa Biblia. Kinsay gisulti nimo nga mao ni hunahuna ni propeta Isaias? Dili ang akong gisulti sa imo ha, si Isaiah na nagsulti. Kay mabasa man nato diri books, di ba? Aklat. Sa may mabasa diri. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. At sa inyong basahin. Ang aklat pala ang basahin eh. Bakit ang dami mong reference kayong mga Katoliko? Ibang reliyon ang daming reference. So muna yung nangasaag mo. Teka muna, sumasang-ayon ka na at that time, meron na pong existidong aklat na dapat pong basahin. Tama po ba? Oo na, kay mo may gisulti dire. So, tama. Nga, so, existido na ang libro. Ano sa man din man ang tawag anang pagsulat sa Daang Testamento? Unsang tuig si propeta Isaias nagsulat ana? Unsa? Ingon man ka nga, niuyo naman ka nga na ay gitawag og existido nga libro nga dapat basahon kay, di ba? Basahon gani. So naa nay existido nga libro ana nga panahon. Unsa di ay tuiga na human og sulat ang kanang gitawag og Old Testament og ang New Testament kay para mahaom ng imong pangunahuna nga Biblia nang gipunting ni propeta Isaias. Ay dili na ta magisgot anang mga ingana igala. Dili na. Dili na siya kay ngano man. Dili na siya importante para nato ang no mali kay naa naman tayo Biblia karon no mali na ingon sa Biblia search the scripture ingon sa Bible ingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 4:6 sabi niya matuto kayo sa amin wag magsigit sa mga bagay na nasusulat o bakit bisan asa mo ni adto nagapangita mo reference. No? Wala na nga saag mo. Dili mo gud mo Bible alone. Migo, paminaw sa migo. Dili na amoy ako ang tawag anang punto. Ang punto nako ba simple giangkon man ninyo nga Biblia na gigamit nimo ang Isaias 34:16 nga sumala pa nimo Biblia na. Nya sumala sa nakasulat basahin ninyo. Buot ipasabot existido na nang gitawag og libro ha. Para mahibaw-an nato nga Biblia na anus adi ay nahuman og sulat ang Daang Testamento kay para makita nato nga sa panahon ni propeta Isaias naa na ng Biblia para atong basahon. Ayaw ko pangutan ana kay ingon gani kag susiha saliksikin mo sa aklat ng Panginoon pag moingon gani ang Ginoo may aklat na. Bot pasabot na nay Biblia. Biblia. Granting without admitting nga sa panahon ni propeta Isaias na anay Biblia. Old and New Testament tama ba? Saan? Kanang gingon mo ba nga pag ingon nga saliksikin yung kasulatan yung sinabi sa Isaiah chapter 34:16 kanang imuhang gikot kay ingon magka Biblia na kompleto na ang Old ug New Testament. Kanang gisulti ni propeta Isaias nga basahin ninyo. Sabot pasabot existido na sa panahon ni propeta Isaias ang Biblia. Dili pa. Basta aklat. O di unsa man ang pagtulong nga Biblia nabi? Explain sa nako. Kining gisulti ni Isaiah, higala. Gisulti ni Isaiah kapariho gihapon na sa atong panahon karon sa dihang nasulat po ang New Testament, no? The same ang pamaagi dapat nga atong
pattern, no? Opinion. That's your opinion. I will respect your I respect your So opinion. ibig sabihin, kung ang New Testament na kompleto na di ba ang New Testament gipalig-on man na pinaagi sa dugo ni Kristo? Tama? Kinsa pa nag-ingon nimo nga ang New Testament 27 ka libro? Gawa sa imong nakita nga tawag ang New Testament karon nga naa ang 27 ka libro. Kinsa may nag-ingon sa mga apostol nga ang New Testament 27 ka libro? Unsa? Ani ba? Ingon ka ang New Testament gidawat na ninyo, di ba? Isip kasulatan. Wa man nimo to natubag tong Isaiah 34. Dagan ka sa New Testament. So sa New Testament gidawat ninyo as scripture na. Kinsa man nga mga apostol ang naghatag og pagtudlo nga ang New Testament composed lang og 27 books. Kinsay nagtudlo nga ang New Testament di ba gidawat man ninyo ang New Testament nga isip scripture, di ba? Gidawat ninyo. O gituuhan ninyo nga kay scriptura man na, so kinahanglan na iihagid na sa Dios kay scriptura man. So ang akong pangutana kay Biblia lang maghata, di ta mo daghan og tawag anang lain. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol nga ang bag-ong testamento nga mga libro 27 ka libro. Kinsay nagtudlo? Ninyo ang nag-arrange ana Higala ang nag-arrange anang about sa pag ang arrangement sa Bible by book ang mga theologian. Mga theologian sila ang nag-arrange ana. Dirita sa tawag ang nakasulat sa Biblia. Kung unsay diba Bible alone lang man mo bersikulo. Kung unsay atong kasi tika mo na. Di man pwede mga Higala mahimot ang kritiko sa Biblia. Wala tawag anang pangutana. Migo. Wala ko'y tawag anang pangutana kinsa nagkuan kay dili ta mo pwedeng mugawas kay di ba Bible alone lang man ka. Kapila mo gisulti ganyan nga Bible alone ka. So dili ko magbase karon sa Biblia di ta mugawas. Kinsa nga apostol kinsa nga mga disipulo sa mga apostol nagtudlo nga ang bag-ong testamento 27 ka libro. Ang mga theologians ligi ang nag-arrange. Dili madawat ilang gisulat pinaagi sa mga apostoles. Pinaagi sa mga apostoles. Migo. Ayaw kong tubagaan ng mga theologian kay dili man kamo tuoan ng outside the Bible. Pag mo quote kag theologian reference na. Diri ko sa Biblia ba kay Bible alone lamang ka mo. Kinsa nga mga apostol nagtudlo nga ang New Testament 27 ka libro. Wala tay mabasa ana nga nagsulti ang mga apostoles nga 27 ka libro ra ang New Testament. Dili na mabasa verbatim. Pero sumala sa ilahang mga sulat gikan kang Mateo hangtod sa Revelation gi-ano na siya gi-arrange na siya o kana siya nga pag-arrange no ayaw kog tawag ang aditong arrangement kay outside the Bible naman gud na amigo. Outside na ba ako gisakyan ako ang imuhang pagtuo nga Bible alone. Nisakay ko ba wala ko ni gamit og reference wala ko ni gamit og tawag anang referensya. Gusto na ko tawag anang dito ta sa imuhang giingon nga Bible alone lang ka. Wanang di ko pwede mo gamit og referensya kay imong pagtuo Bible alone. Ang ako ang pangutana simple kayo. Sumala ingon man ka walay tawag ana nakasulat. So buot ipasabot nagtuo mo og butang, nagtuo mo og tawag ining pagtulon ana kana New Testament 27 ka libro nga way nakasulat sa Biblia. Sumala man ang among gibasihan Bible alone, sumala sa mga nagsulat nga mga 12 ka apostoles. Og apil na diha ang kang apostol Pablo nga sulat. So, siyempre, dunay arrangement gihimo ang mga apostoles ana sa unang panahon, sa ilahang panahon. Unsa nga sitas? Unsa nga sitas? Nagi-arrange nila na. Dili nga na, no? Kay Biblia man ang ato. Ayaw ambak sa lain. Kinsa nag-ingon ni mga gi-arrange sa mga apostol? Ha? Ayaw ambak sa lain. Ayaw ambak gawa sa Biblia. Ana sa Lucas. Bible alone man ka. Dunay arrangement nga gihimo ni Lucas dire. Kalimot ko sa ano. Ingon man ka tawag anang mga apostol man ka nagsulat kinsa na si Lucas apostol na si Lucas.
ade wa ka nagtuod di ay nga si Lucas walay gisulat. Dili nagtuo ko nga na gisulat. Ingon man ka nga ang tawag anang New Testament gisulat sa mga apostoles. Si Apostol Pablo si apostoles na. Adili na apostoles si Lucas. Kinsa man na pero si Lucas. nagsulat siya. Kinsa man na siya? Nganong naaman siya otoridad nga magsulat siya? Kinsa man naghatag ng otoridad nga gidawat niya yung sunulat? Kay di man siya so dili kadit motuo nga si Apostol si Lucas. Ako nito dili ba ka motuo nga si Lucas wala gitugutan o gitagag authority sa Ginoo nga magsulat? Wala pa ko mo gitagaan bagwa mabot gipangutana ta. Mao gani. Kinsa naghatag ng otoridad nga magsulat siya? Kay para mapadawat nato ang iyang sinulat nga scripture, apil sa scripture. Kinsa nagtudlo niya? Kinsa naghatag ng authority nga tawag niya magsulat siya? Sigurado na ang Ginoo. Kay ang sila sulat ni sila. Unsang sitas? Sila patnubayan sa balaan ng espiritu sumala sa 1 Peter chapter 1:21. Migo, dili man ako pangutan migo. Kanang giingon ni mga Bible alone ba? San Lucas nakasulat man siya. Kinsa man ang nag-confirm sa iya nga kanang iyang gisulat madawat na as belong sa sacred scripture. So malas Biblia ayaw ambak sa lain, ayaw kog tagaig reference. Kay di mamuto og reference. So diri ko sa tawag anang sa Biblia kinsay naghatag og otoridad kang San Lucas ug kang San Marcos nga magsulat sila based sa nakasulat sa Biblia. Ang Ginoo pinagi sa giya sa balaan nga espiritu. Klaro man na sa 1 Peter chapter 1, 20 to 20 So kanang giingon bitaw sa Igala San Lucas ba? San Lucas chapter 1. San Lucas ba? San Lucas ba? Idea. San Lucas o San Marcos ba? Okay, ingon sa 1 John, kung unsa ilang nakita, kung unsa ilahang nadungog, di ba gisulat nila ug mao'y ilang gipamalita. So, ibig sabihin, doon na sila gibasihan sa ilang pagsulat. No? Og sila gigaydan sa balaan nga espiritu. O ngano mangutana man ka kinsay kinsay naghatag authority. So, wala ko problema anang tawag ining kuan, wala ko problema. Ang pangutana ko anang migo, mahimo kang kritiko sa Biblia. Dili wala ko nimo kritiko. Ako nahimong kritiko nimo karon tungod anang imong pagtulon ang Biblia lang. Ako unsa may gisulti dai sa Biblia? Pamatud-an ako nga Biblia lang gyud. Tubagas ako. Pamatud-an ligi nako sa imo ha. Kanang kang San Marcos o kang San Lucas, ingon makagigiyahan sa Espiritu Santo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol na kanang gisulat ni San Marcos o ni San Lucas gigiyahan sa Espiritu Santo. So ibig sabihin di giday ka motuo sa 1 Peter 1:20 to 21. Wa di mo na siya nga ko ang tawag anang punto ba? Di mo man akong bersikulo Igala. Dala na sila tanan. Migo wa ko'y problema bersikulo gini mo abot og gipangutana ta ka. Ngano man kay diri ko sa imong teaching ba nga Bible alone. Why did gani og referensya? Why did gani referensya kay Bible alone lang gani mo, di ba? Kasi ni panawa akong kuan. Gituohan ninyo nga si San Lucas o si San Marcos ang ilang sinulat na bilong sa sacred scripture. Karon dinhi ko sa mabasa kay di mata pwedeng mo gawas. Kinsa ang naghatag nilang otoridad? Kinsa kay dili man specific kanang giingon nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Dili man specific kung ang mga libro ha. Kinsa ang naghatag otoridad ni San Marcos o ni San Lucas na kanang ilang gitawag og mga writings maapil sa sacred scripture. Ang Ginoo lagi, di man na pwede higala nga maghimo-himo sila, magtumo-tungo sila, nagsulat sila, pinaagi pod sa giya sa Ginoo kay gisugo sila. Kung unsa ilang gisula, kung unsa ilang nakita, kung unsa ang ilahang sa Biblia kapitulo bersikulo gisugo sila magsulat.
dali ra kayo na higala, dili lang nimo madawat ang ako sa Biblia kapitulo bersikulo gisugo sila nga magsulat. No, ang guide sa Bible, dili. Tumala sa 1 Peter chapter 1, verse 20 to 20, no private interpretation. So, the scripture not came by the will of man, di ba? For the prophecy came not by the will of man, but the will of God. At itong mga taong ito ay pinapatnubayan ng banal na espiritu. Ibig sabihin, dapat masabtan mo, naanay idea ang gihatag daan ang verse nga akong gihatag sa imo. Abot pasabot. Nganong mangutana man kasukwa, wala ka kasabot. Nganong mangutana man kasukwa, kinsay naghatag authority sila nga ang Biblia nga atong gibasa karon wala man ni abot pinaagi sa kabuton sa tao. So, bot pasabot ang imuhang pangutana nagpasabot nga wa gyud day kamo tuo nga ang gisulat ni opinion amigo Lucas amigo imuha man ang opinion amigo imuha man ang opinion respetohon ko na imong opinion imo na ganang gituot sige salamat sa pagrespeto nga bawal ang personal interpretation mo ba tanong utana ko nimo di ba imuha man ang opinion respetohon ko na ang ato abili karon ang ebidensya. Dawat ninyo ang libro ni San Lucas o ni San Marcos, dili man sila mga apostoles. Ako na po yung mukutanan nimo. Dawat ninyo ang libro ni San Lucas ug ni San Marcos. Lagi karon, tubagalas ako. Tubagalas ako. Gidawat man ninyo ang tawag ining libro ni San Lucas ug ni San Marcos isip kabahin sa sacred scripture. Nya bawat di man ta mo gawas. Di man ta mo gawas sa tawag ining Biblia kay Bible alone lang man ka. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga kanang gitawag og libro ni San Lucas ug ni San Marcos, kuan siya tawag ining nga factual siya at the same time maapil sa sacred scripture. Unsang sitas? Mo naman to ako ang higala, mo naman na siya kay sa ko amang God. Dili ko as a Bible alone. Dili ko ka naga-critics kung unsay gisulti sa Biblia kay ano man 100% na ang akong pagtuo sa Biblia nga naa diri tanan ang angay na kong tuhuan. Muna nga sa imong pangutana man God. Sa imong pangutana man God. Diri gyapon na nagdigta ba? Migo. Nagdig man gud ta. Gitan-aw nato ang ako ang gitan-aw karon ang imuhang tawag ining paggituuhan og kanang ebidensya nga gigamit. Mo bitaw sa Isaiah 34 kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na wa ka katubag. Kaya ang imuhang opinion ang Biblia na kay libro gud na dili man na inunsikwitor man ha. It is a fallacy of nunsikwitor. Pag abot og New Testament kinsa pa nag-ingon nga apil na sa sacred scripture. Mo gusto ko ba nagdikta based sa imong pagtuo nga Bible alone. Kay kami tawag ini mga Katoliko, labi ng Santa Iglesia Katolika, pero di man may Bible alone. Nga naman, ang Biblia di ba explain sa iyang kaugalingon, ilabi na sa iyang kaugalingon kasaysayan. Muna, tupag na kamigo. Kinsa ang tawag ining responsable nga naghatag og confirmation. Ang pangutanan ako sa imo ha, mo ni. Pag moingon kanang saliksikin mo sa aklat ng Panginoon, pag moingon saliksikin mo sa aklat ng Panginoon, kanino? Unsa nga script nga na dito? Script sa Ginoo o script sa tao? Kadali lang, migo. Okay. So, ang buti pasabot, di nakakatubag sa kung pangutana mo nang ikaw ni nangutana. So, ang tawag ng tubag, mauni. Ito ba sa tradisyon sa mga Hudyo? Pero di mo ma... Dili sa gitawag og mga tradisyon sa mga Hudyo. Dili magyud mahitabo nga mahaom ang imong tubag sa kung pangutana kay daghan kag mga explain dili man factual opinion lang man nimo. Okay. So, kanang giingon sa Isaiah 34:16 sa nga panahon kami dili Bible alone ha. Nga mo nang tawag ini naapog koy otoridad nga mukutlo og tawag ining mga reference ilabi na sa tradisyon sa mga Hudyo. Kanang giingon sa Isaiah 34:16 wala na nag-refer sa whole book Bible. Ngano man kasi at that time kung imong tan-awon sabton ang nakasulat, existido na ang scripture at that time sa gisgutan ni propeta Isaias.
And based sa tradisyon sa gitawag og mga Hudyo, kana nga scripture, even gani siya, wala na i-consider ang iyang writing as sacred o appeal sa sacred scripture. Nga naman at that time kay naa sila giila nga sacred scripture. Unsa man to? Maotong gitawag og Pentateuch. Ang Pentateuch maotong nga Genesis, Leviticus, Deuteronomio, Exodo, Numeros. Nga naman at that time kay wala pay official canon ang mga Hudyo sa final declaration kung pila ka libro ang ilahang tuuhan sa Old Testament until sa 90 AD sa panahon ni Ben Joseph Akiba. Mo na nga nisupa ko nimo anak mo nang di gid mo salir kanang inyong Bible alone. Kay kung pangitaan mo mabasa di gud mo kahatag. Sige daw kung dili ba ni Bible alone, ano ako ha? Paminawan ni siya sa Isaiah. Kato nga verse akong basahon para nimo. Kini daw. Kung dili ba ni siya Bible alone sa imong pagsabot sa akong basahon. Kung nagkinahanglan pa ba nangangailangan pa ba ng kasama kana ba matawag og dili Bible alone? Isaiah dito. Basahon ako sa imo ha para klaro. Sige, basahin mo muna. Kay ang misleading man gud ang imuhang gitudlo igala dili siya consistent kung padulong ta sa New Testament kaysa New Testament no ingon ni Apostol Pablo it is a fallacy of silence. Wag magsigit sa mga bagay na nakasulat. Ang imong gihimo it is a fallacy of silence. No. Tepa. Ang imong tawag anang gihimo migo it is a fallacy of silence o fallacy of argumentum ad verecundium. Nga naman kay gi-interpret nimo ang nasulat sa Old Testament sama sa mong pag-interpret karon nga gitawag og panahon sa imong presenteng librong gibitbit. Argumentum ad verecundium niya ikaw ang nagmislead sa tao. Dili lagi consistent imo ha. Gisulti ni Isaiah, ingon Henry ha. So, ikaw ang dili consistent inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. At inyong basahin. Wala man sa imo ingon diri nga magbasa mo laing reference. Asa gini mo basa dito sa aklat ng Panginoon? Kahit isa, ingon niya ha, kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Ibig sabihin, kung unsay nilusot sa atong panahon karon, nga kini nga libro nga atong gibasa, wala magkulang ano mangita pa maka sa outside. Ingon na dire. Ingani ka establish kini nga aklat. Dili magkulang, walang nangangailangan ng kanyang kasama. Sapagkat inutos ng aking bibig. Muna gani nga sa salitang scripture, ang root word script, bot pasabot, gikan na sa gikan na sa baba sa Ginoo. Mo magani nga inspired na siya, gikan na sa baba sa Ginoo. At pinisa nang sila ng kanyang espiritu. Bot pasabot, Migo. Patubagas ako, Migo. Patubagas ako. Sige. No. Ang imuhang tawag ng opinion wala mo haom sa customary kinaiya sa mga Hudyo nga mo nagsulat ana. Naghimo kag imuhang kaugalingong interpretation, di ba? Gikot na ganon mo ang 1 Peter chapter 1 verse 20 nga bawal ang personal interpretation. Karon di ba kakaron ng imuhang ipangutan na butaw katubag. So karon sa Old Testament kanang gingon nga saliksikin ninyo ang kasulatan ng Panginoon. Kada di imong gihaom di ang New Testament diya sa Isaias. Kalayo basta tinaya na kana nga panahon ng libro sa Old Testamento ang pattern nga gisulti ni Isaiah consistent siya sa akong gitudlo nga Bible alone. Kaya nga naman gisulti man ni dire. Unsa may gisulti ni dire? Pattern. Ha? Migo. Bot pasabot, gi-encourage ta sama sa gitudlo ni Apostol Pablo nga inyong basahon, asa man ka magbasa? Dito sa aklat. Yan, mutubag sa ko. Dili magkulang at hindi nangangailangan nagkasama. Dahil itong Biblia ito inspired, ito pinisan ito ng espiritu ng Diyos. Kaya nga consistent ang akong pagtuo may tungod sa akong gituan nga Bible alone. Kay gitudlo po ni Pablo nga matuto kayo sa amin. Migo.
Patubaga sa kumigo. Huwag magsigit sa mga bagay na nasusulat. O ibig sabihin, may nasusulat. O, anong ngita ang tag-reference? Migo, paminawa sa kumigo. Migo, paminawa sa kumigo. Kay tawag ini ang imo ba gibiniltol sabot ng nakasulat sa Biblia. Ani ito bang nagkumigo ha? Ni ito ba nagkumigo ha? Dili nimo mahaom ang imuhang panguna-una nga kanang Isaiah 34:16 refer na sa Biblia. Dili ba sa sentence palang daan ni Propeta Isaias sa liksiki ninyo sa aklat ng Panginoon. Buot ipasabot existido na nga aklat sa dihang gisulti ni Propeta Isaias ang maong gitawag og statement. Naging mo na po kag imong interpretation. Sa gisulti ni San Pablo. Paminaw. Nakasulat na. Sa liksiki ninyo ang nakasulat. Ay. Ikaw ayaw ba? Same sa gisulti ni San Pablo. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 16. Kagibasa nimo sukad pa sa imong pagkabata. So buot ipasabot existido na nga scripture. Kung sundo nato ang inyong gitawag og mindset sa ingon ana ninyo nga panguna-una, mahulog nga ang New Testament walay labot. Nga naman kay kana mga scripture nga gisgutan ni San Pablo, paminawa sa ako ba? Paminawa ko. Sige, go ahead. Paminawa sa ako. So, kay kana nga scripture nga panahon si San Pablo nga gibasa naman nimo sukad pasyung pagkabata existido na. Nasulat na ang maong gitawag og mga libro. Nasulat na ang maong gitawag mga libro. Same na sa nahitabo sa Isaiah 34:16 na ang libro. So kung sundo nato inyo manahuna nga wala na gitawag og lain pa, mahulog na ang libro ni Propeta Isaias, Daniel, Jeremias, Ezekiel, walay labot sa kasulatan. Nga naman kay ang existidoan nga panahon ang Pentateuch, mabito na ang pinaka-main book sa mga Hudyo. Tanak mo na Torah, Nevi'im, and Ketubim sa Old Testament. Unya kana sa panahon ni Propeta Isaias, dili pa kumpleto ang Nevi'im. Di pa kumpleto. Kung sundo nato inyong unahuna ay mahulog nga way appeal ang gitawag og mga libro ni Propeta Isaias. Walay appeal. Third tawag ini nga third argument. Kung tama na ang inyong pangunahuna, kadaghang mga gisulat sa mga Hudyo kaniadto o gisunod sa mga Hudyo kaniadto nga wala sa Biblia nga mo gisunod sa panahong Kristo. Di ba? Ang ako New Testament kanang gingon ni San Pablo nga gibasa man nimo ang kasulatan sukad pa sa pagkabata. Unsa man na? Refer na sa New Testament. At that time, ang New Testament wala pa nahuman og sulat. Kay nahuman og sulat 100 AD. Nasulat ang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nasulat siya mga around 64 to 70 AD. Nya usa man ang pag-reconcile na imong argumento kung consistent ang imong argumento ana. Usa man ang pag-reconcile na di. So mahulog na. Ani man na typical. Ang argumentation nato diri ang ato ang gisgotan diri higala. Typical ni siya. Nga kay niingon man ka nga ang akong baruganan no Bible alone wa ko ni wa ko ni palag ana tinuod na siya, so gigamit ako ang Isaiah typical no, wala ko nag-ingon nga sa panahon sa Isaiah naa na ang New Testament, wa ko nag-ingon na sa imuha, ako na siyang gigamit nga na verse text no, kay ang atong gisgutan niingon man ka nga sayop na nga Bible alone lang akong gigamit ning Isaiah chapter 34 verse 16 kay nga naman mo ni siya ang leading nga gisulti sa Biblia padulong sa New Testament nga gisulti pod ni Apostol Pablo nga di ka nagkinahanglan ang gisulti sa Biblia pag naa na scripture wala pa man taan ang panahon na sila naa na kasulatan silang Apostol Pablo nya karon nabay katoliko sa panahon nilang Apostol Pablo wala man ay sagsimang niabot sa tuwa kita nga nidatnan sa scripture naa na ang scripture ngano mahimong untang kritiko kami ta karon ako lang ni akinanglan mangita pataglain opinion kami kamo ang nag-imbento ana opinion ng imuhang gihimo no opinion ng imo migo dili wag yun na nasulat biblical man ang akong gituo ang biblical man ang gisgutan karon paminosa
Bible alone man ang ato ang gisgutan karon ingon ka gitawag og topical. So kung topical kinalag interpretation. Kung topical siya kinag interpretation dapat na ay basis sa interpretation. So unsa may basis ng interpretation nga naapit ng 27 ka libro? Ikaw na ganyan nag-ingon nga existido na nga mga libro ana nga panahon. So buti pasabot, okay, granting pag-abot sa gitawag og New Testament. Kompleto na ang gitawag og Old Testament. So mahulog kung dito lang takutob sa nakasulat base sa gisgutan nila San Pablo, dapat di ka mo tuog Bagong Testamento. Aba pasabot imo akong kanon ang Bagong Testamento. Wala na ko gisulti nga existido na ang New Testament anang panahon na wa ko nagsulti sa imo ana. Kaya kinsa man poy kinsa man pinag-ingon nimo nga ang New Testament appear sa Sacred Scripture. Kaya dili pa man ka existido na ang panahon ang New Testament. Unsa? Kinsa may nag-ingon nimo ba nga appeal sa Sacred Scripture ang New Testament na kabalo man ka na dili pa existido ang New Testament at that time. Sa gisulti ni San Pablo. Unsa ako kagets turuhan daw. Ani. Imong tawag anang gituohan ang Bagong Testamento nga appeal sa Sacred Scripture. Unya admitido ka nga ikaw ganit mismo nag-ingon nga sa panahon sa pagsulti ni San Pablo ana wala ka ni sulti na existido na ang New Testament at that time. Karon ako pangutana, kinsa may nagsulti nimo na kanang New Testament ka 27 books including katong writings ni San Pablo appeal sa Sacred Scripture? Mga apostoles ang akong gikuan, sumala na po sa gisulti diri sa Biblia. Sumala sa mga sulat sa mga apostoles. Migo, wala di lagi sulat sa mga apostoles kay pangitaan bitaw taka di ka kahatag. Kanang 27 ka libro ba gisgutan nila ba? Ang akong tuba ganina ra ko di lang gid di mo madawat, no? Mao gani ako ang gihatag sa imuha ang 1 John chapter 1 unsay ilang nakita, unsay ilang nadungog, unsay ilang nahipo. Mao gani nga gigamit nako na nga verse kay ngano man tungod kay sila wala sila nagpatakag sulat, no? Nagsulat sila sumal Dili ani ba? Wala ko yung problema nagsulat ba sila? Di na ko na problema. Diretas pagkanon ba? Mo na punto nako Mr. Gomez. Diretas pagkanon kay tawag ining para makita nato og tama ba na imuhang tawag ining gisulti. Kano man kipuro naman opinion imong gisulti. Katong pagkanon ba? Yan ganti nga nakasulat gyud ha, nakasulat sila kay dili man tan ng apostol nakasulat. Ug wa pud sila gisugo nga magsulat. Kung unsa sila nakita, mao ra pud ang ilang gisulat. Unya, kinsa man pinagsulti nimo nga tawag ini katong ilahang mga gisulat sumala sa gitudlo sa mga apostol og ni Kristo og bisan pa sa Dios mismo nga apil ng maong mga sinulat sa mga apostol o mga disipulos apil sa Sacred Scripture. Bible alone lang ha, ayog dagaglain ha. Bible alone lang. Para ato ang tawag anang kuan, ato ang makuan. Outdated kaya imong processor Mr. Gomez, perti ka habol. Ano yung mga higala may igsuon? Maunay tawag anang butang nga ang kaning sula eskriptura or Bible alone dili makabarog. Ngano man, tanawa ra gud ang interpretation nila, isa topical magud na. Kung topical siya, naay gitawag og interpretation nga himuon. Kung naay interpretation nga himuon, dapat naay ebidensyang gamiton. Na outside source sa gi-interpret nimong tawag anang text nga nakasulat sa balaang kasulatan kay parang mugawas ang iyahang gitawag og meaning sa nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, ang tawag ining pangutana imo sa topical na So nag-interpret siya. O sa iyang basic interpretation, opinion. Sa panahon ni Propeta Isaías 34:16, klaro man na kaayo nga existido na ang maong libro. Kung existido na ang maong libro, kung sundo nato ilang pangunahon nga kana lang ang tuuhan, mahulog na ang sinulat sa mga propeta o katong gitawag og mga little histories nila nga nabutang sa gitawag og Old Testament. Wa na to ilabot apil ang New Testament. Kung katulong atong sundon, dagan sa dukan San Pablo. Pag abot ni San Pablo, niingon San Pablo mismo ha. Niingon sa tawag ana sa San Pablo nga
kining kasulatan na gibasa na nimo sukad pa sa imong pagkabata. So buot ipasabot kadto nga writing sa gibasa, dili to writing sa gitawag og mga apostol. So mao nang nangutan ko kinsay gitawag og naghatag og otoridad na kanang maong gitawag og 27 ka libro apil na sa sacred scripture, di katubag. Ngano man diha madinggoy o diha tawag ining mayabo ang argumento sa gitawag og mga tao nga sula eskriptura. Ito ang maling sagot. Sulod ragon. Kinara kasi gigyaw-yaw ba? Sulod ba? Sulod. Napaman ko itawag anang pila ka minuto. Sige, sulod palihog. Hawad kay mo tawag anang naas komento. Sulod ragon. Sulod. Sir Robert, may gabiin mo sir. Uga sa imuhang gitawag Umilia. Mana na ko is dili makabarog kay ni profess baya siya. From the very beginning, before siya tawag ang nasultin ni profess siya, di ba kaila ka nako? Ang akong pagtuog Bible alone. Gigukod nako dito sa gitawag og Bible alone, di makatubag. Ang itubag sa kuha opinion. Opinion. Dini mag-isgot dili tawag ako kaganina. Samtang tawag anang gipangutan nako, gipribahan nako ang kana Old Testament na. Ang katong tawag anang Pentateuch na. Refer na sa Pentateuch. Katong tawag anang 5 books of Moses. Nga naman at that time existido na O nya wala pa na compile ana nga panahon ang tawag ini mga sulat sa mga propeta Ezekiel, Daniel, Habakuk ug man pang tawag ana mga minor and major prophets. Nga naman kay ang pinaka main source nila sa ilahang gitawag og teaching nga kinahanglan basahon sa gitawag og kining mga Hudyo kani adto katong Pentateuch. Unya, ang gingon dito, wala na ilaing pangsunod ani. So, buti pasabot kung tama ang interpretation nila, katulad gitawag og sundon, walay labot ng sulat sa mga propeta o sa kaning New Testament. Nga nang nituo sila, ana. Ay, nalang. Wala ako ang tawag ining kuan ba? Di ba? I-challenge nato about sula eskriptura. Nga naman, kini magina makabarog kay walay mga apostol nagtudlo about anang sula eskriptura. Kanang giingon nga wag humigit sa nga susulat, madisgrasya gihapon sa ladiha. Nga naman, at that time, pag iud nga susulat, nasulat na. Kung ano sa existido ang writings at nga panahon, at that time sa pagsulat ni San Pablo, wala pa nasulat ang mga ebanghelyo. Nagsugod pagsulat ang tawag anay mga ebanghelyo 1 year after namatay si San Pablo ug San Pedro. 65 to 70 AD. Nya usawa man na ron. Na-link Mr. sulod. Napaman ko itawag anang time. Click lang na ang link. Diba? So diha pa lang di gina magkabarog ng sula eskriptura. Di gina pwede lagi kung sa kuan pa kung pa maborte kung gingon na ganina nga fallacy of silence na, fallacy of argumentum ad verecundium na. Argumentum ad verecundium nag-interpret siya nga dili mo ikustombre o gunahuna sa writer. Mana ang point dito ang unahuna sa writer dili iyang unahuna mo ning ganina imo nang gitawag og opinion. Respetuhon ko na imong opinion. Dirita sa unahuna sa writer. Kung ang unahuna pa sa writer pag ingon niya kasulatan nga iya sa gitawag og Ginoo, nagunahuna ba siya nga refer sa apil ang Bagong Testamento? So wala pa nakapag-follow sa tang page, RJ Honolan sa Nado Second TV Apolya Puntargumento page and Kuya Apologist TV page, and pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And also sa itong mga channel na sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe din yung atong mga channels dali Catholic Apologist International Official, RJ Sando the Second TV, ug sa atong Kuya Apologist TV. And pwede sa mag-send na o super stickers, super chats, and super thanks. And sa mga katulik nga na dinhi nga gustong mutabang o gustong mo suporta ni ining maong gitawag og programa, pwede ninyong ipadala ang inyong gitawag tabang pinag gusto mga account numbers. So lang ko na si mga screens, yun kanang naa din ha. Kaya until now, nanginahalang kayo kami sa inyong tabang og suporta. Labi na karon nga tawag ining end of the month kung baga. So nginahalang gyud mi og tabang. And yun, and pwede sabihin ninyo i-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong gitawag og salamat. Yon, di ba? So karon, bingon sila nga tawag ining dili man to theology. Mootoy paghatag og insaktong filosofiya ug teolohiya. Nga naman o tingkayon ba pangitaon ug unsa bagyod ni.
kining Isaiah chapter 34 verse 16 unsa ba gyud ni? Tama ba kung giunahuna ani nga refer na sa Biblia? Unsa may hunahuna ni kuan ni? Unsa may hunahuna ni propeta Isaias ani? Kay para mahimong tama akong interpretation sa giunahuna ni propeta Isaias. Nga naman, kay kung magbasa ka unya ang imong hunahuna sukwahi sa hunahuna sa gitawag og sa writer, but pasabot ana again mo tong giingon ni San Pedro, naghimo kag kaugalingon nimong interpretasyon. Nya bawal baya na? Bawal na. So manang di na magabarog lang sula eskriptura, di gyud na makabarog. Di gyud na makabarog. So better luck next time na lang. Okay, magdaan sila. Anang panahon sa pagsulat ba mo interpret dayon maulagi. Mabato ato ang gikuan. Ato ang tawag ining gisukit-sukit ba. Naman kay mo nagingon nga dali lang kayo ang pag-angkon. Pero lisod kaayo ang tawag ining pagpamatuod. Manaba man kinahanglan ta magbantay. Dali lang kayo pag-ingon nga Biblia na, Bible alone ko. Bitanaw na to og mubarog ba na inyong Bible alone bi? Sige daw. Pangitaan na to setas por setas kapitulo ug bersikulo di gyud nagtakatag. Puro opinion. Mag-create magtawag anang opinion. Nya okay lang untag gamay lang opinion ang ihatag. Dako ra gyud kayo. Nya magbuot-buot og tawag kanang kanibitong konklusyon. Ay nalang. Okay, ayaw magkalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolanciano II TV, Apulia Punta Argumento page, Kuya Apologies TV page. Nagbabungol-bungol naman to si Anthony Sir RJ maulagi. Sir Jardi, kung Bible only, dili jud di ay mosumpay, mao gyud sir. Mao gyud katong magipang-quote nila nga tawag ini mga text, di gyud to makabarog. Bisag unsaon. Di gyud to makabarog tong ilahang tawag in argumento, di gyud to makabarog. Bisag unsaon. Okay, grabe kaburit. Pertig yung buaga Sir RJ mo lagi. Boss, ni puti ng itlog ni Jando. Ay, unya na sila. Tawag anang padong ra mi na di apuhon. Okay, sige ra kag yawit. Ito ang maling sagot. Sige ra kag tawag ining yawit nya di ka musod. Ay, nalang. Okay, kung tradition po ba hindi tutugma sa Biblia, magiging tama po din na ay kung human tradition ay di gyud na di gyud na tawag ini mutugma sa Biblia. Ang gisunod sa simbahang Katoliko is karon na apostolic tradition. May bata sa pag-interpret sa gitawag og Old Testament kinahanglan tan-awon ang tradisyon sa mga Hudyo. Ug hunahuna sa mga Hudyo kay ilahan ng writings dili nato Invite na naghatag na gani og link. Ginara ko naghatag og link ninyo. Pagaman di magyapon manulod. Iba to si Kuan si Mr. Gomez kay tawag ining naapay unsa na nga ni kuan ni sulod yun. So hinay man yung signal man nawala daw siya. Okay, yun anong pagtuon lagi ko nimo dito. Unya lagi mag-aabot ta din ha kanang kang Mr. tawag ining unsa na. Kang Mr. Bacalaris, maabot ta diha. Ayaw lang magtawag anang pagdali sa inyo nga tawag ining kapildihan. Sir RJ buhati unya ni clip unya inyong argumento ni Anthony para akong ma-share. Sige po. Wala problema Sir Ryan. Ato ni nga tawag ining buhatan kay ma-repost man ni kay naka-public man ni. Ayun. Okay, Bible alone hindi nga sila nakagawa ang Biblia kaya nga po sir. Totoo po 'yun Okay, Sir Orilyn or Ma'am Orilyn na Paitan. Good evening po sa inyo. At sa inyo pong tawag ining pamilya. So 1 hour and 30 minutes. Actually, bali 1 hour lang po tayo ngayon. 1 hour lang po yung program natin pero umabot po tayo ng 1 hour and 30 minutes. And nag-send po ako kanina ng link pero until now wala pang pumasok. Matapang lang doon sa comment section. Pagkatapos hindi naman pumapasok. Pagkatapos magsasabi pa na i-invite mo kami. Nagbigay na nga ako ng link Okay, so yun, wala magyud tawag ining musulod. Kawawa ang mga member ni Anthony Sir RJ, Perti Ilara, maulagi. Manalisod ba kana ibita magkutkot og sitas niya pagkahuman ang pagsabot iyang isulod dito sa sitas? Oo, kamang kitang Katoliko kay ato ang tan-awon ba unsay background ana? Unsay tawag ining unsay nasa luyuan na nga kuan ba? Unsay nasa luyuan na nga tawag ining mga informations. Kaya para masabtan nato ng gisulti ni Propeta Isaias. Sulod lagi Mr. Juan, ito ang maling sagot. Sulod.
Sige, nanalang ko 1 minute na lang, ipaabot mo. Paggawas ni Mr. Ano ganina, Mr. Gomez, after pag mga 15 minutes, wa magi mo nanulod. Nagsige na kog send og dawag ng link, wa magi nanulod. Okay. So, yun, na kung naanay Bible sa wala pa Katoliko, giunsa man ninyo pag-ingon nga dili sapat ang Bible, kinsay nagtudlo, ay mismo ang mga apostol. Ang gitudlo sa mga apostol, kasulatan og tradisyon. Ilahan na nang gitudlo, dili kay tawag anang kwan, dili kay nagbuot-buot na sila nga Bible alone. Ika ng Bible alone or sola scriptura imbento ng Luther. Imbento na ni Martin Luther ni atong 1517. Yang sunod ta na nga imbento ra ng tao. Kung mosunod ta na, mahulog ta, nagsunod ta sa tradisyon sa tao. Sige, wa man gitawag ining manulod. So ato ning tapuson ng ato ang programa. So ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang Facebook page, RJ Orlan Sender Second TV Apolia.argumento and Kuya Apologist TV page. And pwede sa mo mag-send din ng Facebook stars. Ug usab okay, yun sa daw. Okay. And also sa gitawag og wala pa nakapag-subscribe sa atong mga channels, subscribe ninyo ang atong mga channels Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sender Second TV, ug usab sa atong Kuya Apologist TV. And pwede sa mag-send din na og super stickers, super chats, and super thanks. And yon sa mga Katoliko nga ni Adini, pwede mong mutabang ining moong programa. Pwede niyo padala sa atong mga account numbers, wala ko sa mga screens, and pwede sa mag-message atong page kung bayar remittance ang inyong pagpadala. Okay, so yun, wa namang gitawag ining nanulod. So na naman ta sa alas 12 sa tungang kagabhion. So ato kining tapuson pinagi sa pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to thee, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Kanang gisulti ninyo nga musukol ba ko? Ang ako alang di suklan nga tawag ining makigdebate ko, kana lang ako ang mentor. Bisag pagkin sa inyong patubang. Okay, sa ngalan ni Bugber sa TV Apolia.argumento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic, Apologist International, sa mga kaubanan sa LCX tara mga Katoliko nag-suporta, nagatabang o nagasubaybay ni nimong programa. Kini inyong ubos nga lagad og gisun sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Dati para ring manamil kaninyo ugma na pudpuhon sa mao gyapong higayon, mao gyapong panahon. Ay diday, Domingo man ta ugma, Lunes dapat na makabalik. Kaya tawag ining adlaw nga igsisimba by tomorrow. Wa kumengon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi kayong tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Yan na ba to? Okay, yun.